Aray, dito. Mas ko, plus na no? Ali ba? Di lagi maklaro dia lagi. Kasi magtulos ko puro na nino. Magpod trip pero kwan. Okay, tapos ba? So, anino? Magpod trip pero saging. Patuwat lang mo. Man gabi day mga gaon. Oh, manggabi sa diya daw. Putong. Pod trip pero saging. Gamay ganun ka to. Ito man ang atong age of Ako sa tuda kompleto. age of maturity. Ano? Ayaw lagi ni gamay kayo. Manang kita og age of A few moments later. Daray mo sugo, boss. Lotito! Loto yung ko! Ang dako mo na. Buang! Bata! Pag ginamas? Pres ginamos! Katagan sa bana ba? Kanayo. Balian na. Ha? Puro masilyo. Ita sila. So mga nagsaging og Ginamos. ginamos. Ikaw yung kita. Kita. Kita lagi ba nak? Jelas is ba? Dito mo ka lagi. Daghang kag Julie, hangaw na. Hang lagi. Sa may hang magagay. Largo po ka gamay po. Hangaw eh. Tubig. Patay. Mura mag Nasilip ka lang yun. patay. Mura man gugma. Hang kayo. Hang kayo magbiyahe sa kuwa. Mamlita. Sa dakon lagi ka. Lami anta kayo. Hang lang po kayo. Oh, to dia. Mura gugma ba lami sa permero bitaw. May kinatapusan kayo magkaway-away na. Munahang na kayo. Mambalita. Ina what? Nani ang pagkaon. Step 1. Step 1. Step 1, hapit na po. Step 1, likayi ang sili. Step 2, Step 2. Kaya pinag-usap. Step 2, Ay, kaon saging di piyungay mamatay, kaon. Step 3. Step 3. Hindi kayo ang gugma. Lamin ang ginamusa, kaya di mo mailan kung naiod. Kaya mamaora porma. Oh, parera ka nak ah. Oh, Mo na. Masig lawas. tanawa, unsa ka pino ang ginamos. Di mo mailan, od ba ni o ginamos? Od ako, od ni. Tanawa, kamoy tanaw ko no. Kamoy Ginamos ni siya. ginamos o od. Od ako, od yun. Lami po ba yung od? Pero namatay sila rod. Ginamos ni siya gaw. Ginamos Matay, nawa, naagilain yung mananap yun. Kibot mo ka. Ang ba ang balibo pag ingon mo lang lang. Awa, Ang nga rin kita mo yan abiya. oh, no. Dagko mo yan eh. Di ay. Dagko mo din sa ginga. Kalami, bilang ura. Panino to stingog ang rod. Gani ah. Kanta ko na. Kanta video kill. Hay nako. Bati man ang tingog. Kaunan ako permente ah. Basol ko yung mga kaon. Ginkin, awang ginamos do ginkin. Lami kayo do. Di ba na ni dili no? Di.
Kuan, parang kinesti bilin. Kaya ako kaya bilin. Bot, pila ka na bok? 5? 5. Oo na ba inyong ginamos? Pangyo. Amo ang ginamos, ama. Ah. Ginamos na puro sili. Ato pa ipakita po. Ato pa rin harap Alam pagkira. na. Ginamos puro sili. Kung may agad, yatay. Di ka ba lukuyab? Bahala itong uyab, boy. Tinood ka to. May pag ginamos. May pag ginamos yan ay May pag ginamos ka na yun, lamay pa kayo. Ang uyab de. Ang utok yun. Wala ilame. Buhay ito kong hero. Ha? Uy, dudong kinkin. Nasaan ako dudong kinkin, uy? Kina ko. busog din sa expensive po ah. Kakao na pagkadet ko. Bala mo ito lagi ba na? Ha? Ilaw pagka pastilan kumani. Kami kay ba't puwa? Agaon, murag ikaragay na kadaog sa kuan pinakanaanay lang agaon. Ako yung nakadaw sa tawag ng tanghalan. Ah, unya unsa sa grupo niya agaon? Guba. Gubaot. Gubagnaw. Ginamos ko di ba? Ang saging daw kay Paab. Abs, nasnahong pod. Ang saging pa abs. Ang abs po, nasnahong. Ah. Nam nam nam. Deliciosa. Wala na to sila ba? Ah. Nam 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 nam. Ano siya balik eh? Deliciosa. Ano? Ay, sabi na diya. Ba. Di ay. Ay, ba't? Nami, di ka bailo uyab lang. Yeah. Pabugay uyab pod. Kata ka sa mga account niya. Charles family. Kata doon. Akong idol. Aduh, dilay na pod. Hindi dilay. Nakansa ng tawag sa dilay lang. Batik na nga to. Oh, gwapa to? Gwapa ka to? Ah. Dito naman mo yun, gwapa man. Mukhang gisapap na lang ako. Yeah? Sawa yun. Sa ka mga ex diha, basig na may plano makigbalik. Bahala mo siyang kinabuhi. No, dudong kinkin, dudong kinkin. Ano dudong kinkin? Dapat na dudong kinkin. Tumbok. Hello. Halo. Hello, Sarah. Dapat na dudong kinkin. Ang dapat na. Gwapa kay kadudong kinkin. Ha? Gwapa. Gwapa ko dudong. Ay pagbuot. Amo sad ni. Kung amo ni, inyo po to. Kalindot. Hala. Boss lang maway uyab. May pag maghagi saging. May mamahangin saging. Iwan naman saging. Boss lamang kuwang saging. Wala pa yung saging. Wala pa gayuyap. Wala saging, wala pa uyab. Hala. Kapag mo. Balik kong. Na may saging. Na naman saging. Ah, bahala way uyab. Wag yan pang balik kong uyab. May pang saging, ni balik. Na? May pang saging. Napay plano mong balik. Good job. Kung uyab, bahala pa to siya po doy. Tanamon ka. Ben. Oh. Wow! wala Kailangan mo sila kagi! Saan yung kagi na? Katong nagliko-liko mo sa panday. Katong amiga po na sa likod. Oh, pareha mo nagutok. Mga haploon. Basta. Pagwapa. Guwapa ba eh? Guwapa din ng kamatis. Dudong kinkin. Say thank you.
Salamat sa pagtanaw. Salamat sa pagtanaw, salamat sa wadire. Salamat po sa dito. Tara, turya. Tara, turya ba?